Boom, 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 tap, tap. Boom, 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 tap, tap. Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel! Welcome back again sa mong channel! Kin and Kim Family Vlog! Ting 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 ting. Anong buntag na guntaran guys? Kami kapag ni nagkaliwaran sa inyong nagkaliwaran sa inyong bye! Bye! Nagkaliwaran sa inyong bye! Si Kim Kim aliwaran. O ba ni meninjo guys, mamupo na rin sa among pipino. Gunit ako ra. Ikaw kubot, ako yun. Na, mura si Jamay mo putol. Tiga ka botay si Mamara. Ikaw tinghaw din natin, tinghaw ka. Gunit ka na. Na, pastila. Sina si. Gunit. Wala na ka, mang harvest me guys. That is among pipino. Sayo. Ting. Walang ganahan na kita pipino mamuwak. Ting. Orang kagwaping dahil na. Mura magkagwaping dahil nagpandong. So guys, dala ka mang pipino mamupo mi kay. Dagko na siya. Ting. Uy, dapod. Dapod guys. Dapod na may pipino. Dara. Guys, mamupo na may pipino. Apa, ilaw? Ha? Hello. Para. Ngu duit mo. Dari ah. Dapod, hala guys, yara na namjad. Ha? Bata pa na. Putut laman. Dapod. Bukat na. Bukat ko na kamay da. Bukat ko na. Wala na gamay na. Itang kanon. Asa, tari. Ayan guys. Oo naman, andak ko ko da. Nanguha mi og mga pipino. Mag-harvest akong pipino guys. Ay. Oh, lagi wait sa. Ha? Aray, sawa. Okay. Pangkari apil re. Kira na. Berak unsa. Tapi duhay po da. Guwang naman sina. Okay. Kare guys, sama na ni panghangan kay mga guwang na siya. Napod. Ha? Nay, haraman to. Tengah din sangit. Kore. Kura. Sama dun sa pakya. Okay guys, Dali tiana. po no. Dana ka mangkuha guys. Yehey. Sa mangkuha pipino dia. Tan. Tara dai. Ta. Dana guys. Tan. Guys, na may lutoon karon ya. Tandaan ninyo kung saan eh. Luto mi og palitaw. Ting. Ala nakasuasuman to. Ano man to big? Ala nabuslot. So guys, sama karong lutoon ning palitaw nga gipadaan ni ate diya. Padang ate Josephine gikan sa Texas. So karon pa naluto sila guys. Amo silang lutoon nun kay nakapuwak si Papa Gabriel og lubi, duha ka buok ganiha. Unsan man na iya? Bayot. Unsan man bayot to? Ha? Bayot. Isa ta lutoon ron? Ay sini. Salad. Salad na buhian na nga palitaw. Magluto taog. Palitaw. Maglitaw-litaw taron. May isang luto guys. Palitaw. Guys, magluto kami ka palitaw. Pakita. So guys, mali. So guys, mo na yung lutoon karon. Tan. Mo na yung lutoon, white na inuon na. So ba na sweet rice flour di ay. Mo ni gipadani Ate Josephine gikan sa Texas guys. Mo ni si Jai gamon namang palitaw. So daghan naman ning duha ato sa ni ipabili ning isa. Karisay amang agamuon guys kalda. Isang buo. Sa balingab-gab naman. Ani magkatugo na mga partner. Pagka mo nakalangga. So guys, mo ni atong ibutang sa atong kani. Ano sa harina guys nga bugas. Wala, nabri na lagi ni. Nabri mo Kim?
Ang sila guys. Muni si Zay atong gamun. Oh, amazing. Katunga sa Ayaw na, Day. gamun guys. Guys, ato ni si Zang ibubo dari kanirang katunga sa laman. Katunga sa guys ang mga gamun. Kay marong kamauta ba? First time na mo magamag-ingani. Kana guys, first time na mo magamaog palitaw. So tari sang katunga raman din ning daghana. Tubo ba na? Ha? Tubo. Lagi matubo man gud sila. Okay, dara guys. Gateng ngamong palitaw. Excited na ka day? Excited na ka nga gamon ni? So, guys, kare sa imong gamon di ah. Kaya wala ba na? Try sa mi kay first time pa na mo magamag-ingani. Ma, So, kaya diyan na. wala ba na? Yan na. Yan na. Isindi niya na. Ma. Tapos dyan karaw-karawon guys. Wala ba may pang-ingon ka nang isa nga na pang mix ba? So, tasang butangag tubig. Rice flour. Oh, kanang na ay sweet rice flour. Thank you so much Kadote. Tubig na. Vamos sana i-mix guys. So, si Kim sa mix guys. Sige, mix tayo, mix. Tuda, mix. Halo. Tara nga, halo, ana. Halo. Practice kayo mo na itong negosyo pohon. Kumpati Kim. Ano, maulak ka na. Yan na guys, first time na mong gamagingan eh. Manazang apormahan guys. Pero ang ato na nizang malunod og Wala ko buka na itong tubig. Wala ko ulak na. Ha? Wala ko ulak na. Aso. Sige, panuhot. Grabe nga suha guys. Mama. So guys, magpurma na ta guys. Papa. Ato na isang purmahon. Hey. Okay. Wala ka. Yan na guys. Mamay ka itong pagpurmahay. Gabi imano. Ha? Mato ang tamang nato gabi imano. Kito. Yan na isang purma guys. Nato sa ibutang lari karong mahulma sa daan. Pa ako niches. Pa ako niches. Nasa'yo mo ka na? Pa ako niches. Batasang umiga si Pakag ka na ti Kim. So, muna siya guys, purma ni siya. O, din na, nahilma na. Tanaw mo na guys, naghilma. Nagsalin siya kong digit, kaya kita mo yung naghilma ba. Na guys, ito siyang linginan. Linginan na ito siya guys na. Ito siyang i-flat. Nga siya guys na. O, ibutang. Yan na. Maarang. Yan na guys, nakahilman ako duha ka kuan ka buksa duha to pating pito kawalori. Yan na guys, ata nang ilunod rin ang palitaw kay ning bukaw na gatang tubig. So, yan na guys. Kala guys, mailhan ni Inza. O, agay kagwang. Oh, init. Tawa guys, ang unload na. Di na palito ni nilid man. Inza na mulutaw raman sang maluto na guys. Palilid na, palilid. Unload. Oh, hari ba na lusog mag-isa? Yo, berkita uk. Ito na sa ilunod guys. So guys, mo na yung kinaunhang nagluto og ingan ni palitaw. Okay. Tuwa na, ito na. Ha. Nagagmay. Dana guys, nalunod na na mag-upat ka buok. So ato sa nahizang huwaton og mo lutaw. Lutaw na na siya guys. Luto na na. Sugod nagluto na. Anda ta ka bisa na. So diyan na guys. Uy, diyan na ning lutaw na. Luto na ni. Yan na, luto na guys. Kaning lutaw naman siya. Kaya ta na ning haunon. Uy. Uy, nang sa binatang palitaw na leuk man. Ada na. Okay. Yan na guys. Siya ang haunon. Okay. Yan na guys, ya. Yan na luto. Kung pamiglubi. So, kung man may white sugar o sesame seeds, kuanra, brown sugar o lubi, bites na. Sunod na, nag-try raman mi guys. Mao pa niya magkinaunan nga paglutog nga ni. Diyan natin dia. Sunod, perfect na sunod. Diyan na guys, ang atong lubi. Mo na atong atas rin guys. Nadapi atong brown sugar, kaya wala may white sugar. Daw po may sesame seeds. Uy. So guys, diyan na gamang palita. Luto na dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pinabantanan. Leo, 4, 7, 8, 9, 10. Paano? So, dami na po kabuk na palitaw guys, dia. So, yan. Pero na pa may luto unon. Masa nang gibi ang magi. Nag-try pa mi kinaunhan na mga naglutog ingani. So, ito ko nang zangon pa dahil lubi. Nara may brown sugar, kawa may white sugar, wakon may sesame seeds. So, karela guys. Karon ang sunod palit tag sesame seeds o white sugar.
Try palagi yung taon ni guys. Tanizang butangan na rin, glubi. Yan ang sila guys. Awa. Yan ang sila. Yan na guys. Hala. Sausaw pa sa sukal. Kung na tas asukal. Kaya umantay white sugar guys. Karan na lang ang brown sugar. Yan na. Oh, diba? Yan na. Ito, sorry na. Yan na guys. Tilaw sa po. Di, takong tilawan guys. Yan na guys. Tilaw ta, tilaw. Day, Elia, dali, day. Kasi gano'n mo tilaw guys. Okay? Ang lubi. Namium. Elia. Dali. Dati. Namium te. May white sugar daw kung may sesame seeds guys. Lamit itong na sesame seeds kayo sa muto kalami. Ako nang sulod yung palit niya. Guys, da. Sari mo lang ka. Tanan. Ako rin. Sasabutan ang tanan. Ug. Lubi. So, dahil sasabutan ang tanan, day. White sugar. Brown sugar. Nga na pagkadapit gamay nga white. Wow, lumia guys, oy. Nahunaw ba ako gapon, ha? Oh, diyan na guys. Woo! Yummy. Yummy. Diyan na guys, sama na nabutangan og lubi. Diyan na po ni sugar. Umatay si sesame seeds, so sunod na. Mapunti siya guys, nga antanin to. Dara, karay mo kamatoy. Kamay magkambas eh. Punit eh. Kado. Ito kagamot. Doa. Ay guys. Karon pa may kalutog ingani, karon na pud mi kakaag kami nagama. Ami be, na lobe na asukal. Kuya. Dai na. Dua pa to. Dua pa? Hindi na to. Dua pa to. May giduwa. Jumbi. Zumbi. Dapat dapat. Ngantanin jo guys. May kado. Unggoy mama. Unggoy mama. Buras man unggoy. Kabusog man, dali lang makabusog. Rin naman na. Busog din kaya rin naman. Sige. Napilubi. Napamidaghang gabon guys ya. Napapadari dia. Nagtry palagi mi. Naman na panigabon sunod adlaw. Salamat ka Ate Josephine. Mo nagipadang ate guys ya. Kapag amang gipanggamang cake mo putog ipadang ate. Thank you so much Kazote. Yummy. Nami dyan samot ka sugda pa si sesame seeds kaso. Mga may sesame seeds ka nga itong merkado. Kara, lubi o gasukal. Ako na. Na ami snack. Libre mi snack karon lagi ko kuno. Ito bang nari? Kitag likod. Kita ni mong likod naguhap ng kuan. Kanina. Hindi ato bang sa amin guys. Guys, yan na may snack karong adlawan. Human may luto sa mga palitan. Yummy. Ano ba na nakatuman na likod mangka? So guys, mara na mong video rong adlawan. Nagama may palitaw. Nagluto mis gipadang ating palitaw. Salamat ka Jote, Tito Josephine. Shout out mi diha nas Texas. And shout out mi ni tanan guys. Ni Matesa, ni Ma'am Marilyn, ni Ma'am Carmen, Ate Marieta, sa pabatong uban. Jan Margaret, ni Mike Burrs. Shout out mi diha nimo. Satoy nga ni kuan Maribek. Maribek nasa Singapore. Naman, hulot na naman. Hulot na. Nga mahurot nimo nabusog na ka. Okay, nabusog na ko na skim kim. Dali ra sa makabusog guys. So unsa na mi kuuton na skim kim kamo ni nga ako bandari. Kay sakto pa nang sa Kuya Kinkin ay may snack si Kuya Kinkin. Mora na mo video rong adlaw guys. See you tomorrow. Gampi mo tanan diha. Bye-bye! Adun sa kalimpi pag-like ug subscribe among channel. God bless na tanan. Bye!